Yan, yan. May lagay. May lagay. Oh, nagtuon. Ay, humog-humog. Humog ka? Ha? Kanta, sayaw. Sayaw na, Toy. Sayaw ta. Sayaw ta. Oh, yan. Okay. Request this Dobayan. Lorina. Hindi kita kau kanta. Hindi ka na nagkanta. Si Tagabuhol. Kung sa mga kanta niya? Tagabuhol, Lorina. Lorina, ni ko tawa. Ako tawa. Kasi nga. Hello. Sayang Amerikano gamay. Ang Amerikano gamay sayaw oh. Sakto na karga ng Amerikano gamay. Latak sila mereka. Ang preso ka.